Ayaw ihurot og padala ang imong kwarta. Palanggaa ang imong pamilya pinaagi sa imong makaya, dili pinaagi sa gusto nila. Akong utrohon, palanggaa ang imong pamilya pinaagi sa imong makaya, dili pinaagi sa gusto nila. Kung gusto ka makapadayon sa pagtabang sa imong pamilya, kontrol sa pagpadala. Akong utrohon, ha, palanggaa ang imong pamilya pinaagi sa atong makaya, dili pinaagi sa gusto nila. Kay wala sila kabalo kung unsay atong sitwasyon diri. Gets? Mas okay man tong ingnon kagdalo, at least na atay gamay nga nahatag sa ilaha, kaysa naman ingnon kagdalo nga wala jud kay nahatag sa ilaha. Pero mas pait nga kanang nagpaaron ingnon ka nga na kay kwarta, o na wala gid sila kabalo nga nagantos na ka para lang ipadala in taon sa ilaha, unya aning abot ang panahon nagkamang naka. And one more thing, guys, ayaw isulti kung pilay imong sweldo didto sa imong pamilya. Kay lahi ang imagination didto, lahi ang atong sitwasyon dinhi. Kung ilang imagination dagko tag income, gamay ra ang atong mapadala tungod kay maoray atong makaya, mangluod ang atong pamilya, mangluod ang atong ginikanan, mangluod ang atong mga bana, mangluod ang atong mga asawa. Ug para sa ato ang mga bana o mga asawa nga nabilin din na sa Pinas, palihog lang ang pingi ang ilang kwarta nga gipadala nganha sa inyo, ha. Ug ingon man usab sa atong mga ginikanan, kung gusto mo nga ang inyong mga kabataan makapadayon sa pagtabang o pagsuporta nganha sa inyo, ha, palihog lang ayaw silag iubiga. Kay kami nga mga kabataan, malipayon mi mo tabang sa among pamilya, malipayon mi mo tabang sa among ginikanan, pinaagi sa among makaya. Thank you so much for watching, guys, ug diri natapos ang akong drama.